na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Ha? Ikaw? Oh, ako. Ako'y nagluto. Bisan og buangon kog utok no, pero maay kong mangluto eh. Dali na. Mamahaw ta. Oh, si Wilma! Si Wilma! Noon sa maka si Wilma! Wilma! Usa man usaba. Eric! Si Wilma misinggit! Wilma! Piniputan! Noon sa maka! Joel! Joel! Tabang! Noon sa maka! Pero bisigit mo ka! Ang rilo nga nakuha na ko sa lig! Tanawa sa lamesa! Ha? Ah! Dili! Wilma? Nausa man ang rilo! Dihasi na ta sa panuway! Animal! Eric! Giguba ang rilo nga nakuha ni Wilma Slake! Gidukdok mo maayo! Tao lang makahimo sa pagdukdok ka na mong rilo! Nasuko siya na ako! Oh, Wilma! Kasi nasuko ni mo, Wilma, ha? Sulti! Ang anino! Nasuko siya! Nga ako nagyaang ko na ang relo! Nasuko siya! Wilma! Ayaw paghunahon sa anino! Tinuod na ako kay Sulti! Nasuko na sabsihan ako, Ella! Og nahadlok ko! Basi ko na saan ko niya pag-usap! Wilma, gusto na! Ayaw kahadlok! Kung kinsa man siya, dili siya makahilabot ni mo basta maghiusa lang ta! Kariot be! Hoy! Kung kinsa magang demonyoha ka, pakita na ko! Ayaw pagtago na singit-ngit, naon sa mga! Manghadlok magkagbabae! Ako'y suwayig kidnap eh! Pitik yun ka! Joel! Joel ay pagsinggit niya sa may bidana! Asagdi ko'y! Agiton ko ni panuway! Adlukon mo ta kanino! Pakita na ko! Sumbagay ta! Gusto siya nga mamahawa ta din Oh, Eric! Eric! Ang nahitabo ni Wilma, ang nahitabo nako, ang iyang pagpanghadlok ni mo ila. Usa ni kawarning. Warning! Arne! Oh, gusto siya nga mamahawa ta niining mansyon. Unsa? Oh, uy! May miabot! Sa sala natapo ka ang tanang kagamitan. Madam! Madam Lily! Madam! Unsa man ilang gipang diskarga? Mga kagamitan ka na ni Don Faustino. Life support niya, edi pauli niya din sa mansyon. Himuan ninyo siya hospital din madam? Ang iyang kwarto lang ang butangan og aparatos para siyang maayong paginhawa. Mupauli na sa amahan? Mapauli na siya. Dili sa gustong adto siya mamatay sa ospital. Mamiligro siya kung mapauli siya din madam. Pero nakasulti ka man na, Eric. Tungod kay, Mas maayo noon nga mo pauli na samahan. Pero mablihan na ng malita sa sala. Oh, maayo kay wa ginyo hilabten maong malita. Amo kang gipaabot, madam. Pugni lang una ang inyong kahinam sa tanang butang nga gusto ninyong mahitabo ha. Paabutan ninyo ang desisyon ni Don Faustino. madam, kinsa man ang may kopya sa tanang yawi sa tanang kwarto nining mansyon. Eric? Ano nagsusi ka man sa anak, ha? Tungod kay dunay klaro kaayo nga dunay laing tao nga nagunit sa mga yawi. Ug yano kayong makasuod sa among kwarto dinhi. Ako ug si Don Faustino lang ang mayawi sa tanang kwarto gawas sa kwarto nga giguba ni mo, Joel. Wa ba ka mo pauli diri gabi, madam? Ano ba, Eric? Nagduda kang mipauli ko din, eh? Oh, madam. Husto ka. Nagduda ko nga may pauli ka din gabi, madam. Samtang nga tuog mi. O gigubwa mo ang relo nga nakita ni Wilma sa linaw. Hoy, Eric! Nga na bang manggidudahon ka naman kayo, ha? Nangutan na lang siya, madam. Tungod kay may misod sa kwarto ni Wilma. Bisan laki ni. Unya, gidokdok pagit ang rilo nga nakuha niya gikan sa Wa inaw. ko mo pauli din, eh! Dito ra ko sa ospital mo to! Nangayabag na mo? Ako man ang inyong dudahan kung mamahitabo ninyo.
Una, nagduda mong ako'y nagsulob sa itong nga room. Karon ako sa dudahan ninyong mihilom og sulod sa kwarto ni Wilma aron lang gubon ang relo. Unsa mo ko na ako makuha na? Hadlokon mi. Unsa? Gusto ka nga mamahawa na mi dinhi. Aron ikaw ang mabinlan sa tanang katigayunan ni amahan. Hilom! Kisagpa ko nimo. Unsa mga tiguha nga ka? Ha? Wilma, ayaw. Wilma. Ngano masuko man ka, madam? Dakog posibilidad nga magtinguhasap ka sa katigayunan ni Don Faustino, dili ba? Tungod kay ikaw nagatiman niya sukad pa sa una. Og dili ka makatugot nga kami, nga kalit lang mitungad dinhi ang mabahinan sa katigayunan niya man. Nangigi ka! Maong gihadlok minimo! Hilom, punyeta! Wa ko magiging ninyo! Kung wa ka mangigi na mo, sultihin mis mga nahitabo ining mansyon og sa unang mga tao nga nagpuyo ining baya. Ela, Batanon ka pa nga miabot din himatod mo. Og maong suhito ka sa mga tao nga nagpuyo dinhi. Og kung unsa ang nahitabo nila. Hilom! Si Don Faustino lang ang may katungod nga mo asoy sa sugilanon ining mga mansyon. May ba ka, madam. Mahimo ka mo sulti sa imo lang nahibawan. Sulti na madam, aron mahusay ta. Og angkon na lang nga ikaw ang nagmaniobra sa tanang pagpanghadlok namo. Ug may gisuhulan ka, nga mo'y mo kidnap ni Wilma. Og sunod nga gikidnap ako si Eric. Gihagbong sa gahong. Wa ko'y gisuhulan! Ug wa ko'y kalabutan sa mga nangitabo ninyo dinhi! Oh, Kung kinsa man ang aninong inyong nakita, kinahanglan pangitao ninyo siya. oh, Dili siya ang anino. miuyo na sa gasa iyang pamahayag, ha? Diya siya tapok sa diyang nakita ko ang anino sa bintana. Mao nga kasigurado ko. Dili si Madam Lily ang anino. Pero kinsa man ka, Daisy, ha? Og ganong iya matang hadlokon. Oh, sige. Anha na diya sa kilid sa kama ni Don Faustino ang aparatos para siyang oxygen. Pakalakaw na mo. Salamat, madam. Salamat, madam. Anong di ang makaya la? Madam, Nahibaw ko. Nahibaw kay kung ako inyong gidudahan sa inyong mga gikahadlukan. sorry, madam. Pero tuhuoy ko. Wa ko'y kalibutan sa inyong gipanulti. Dili ako ang anino. Mituo ko nimo, madam. Nahibawsod ko nga stress kas nahitabo ni amahan. Og nabugatan kas imong obligasyon ining mansyon. Og nahibaw ko nga dili ka makahimos pagbiya ni amahan. Tungod sa rason nga ikaw lang ang nahibaw. Og dako ang akong respeto nimo, Madam Lily. Unsa mga ituyo ni mo nga may sood ka man din sa kwarto ni Don Faustino. Gusto ko mahibaw ko na unsa ang tinuod nga pagkatao ni Don Faustino, Madam Lily. Hela. Matod mo. Batanon ka pa nga nagsugod og trabaho din sa mansyon. Busa, madam. Sultihi ko. Kung unsay sugilanon sa kinabuhi ni amahan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!